Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay manghita Siman. Dog, sige. Oo, okay na, dog. Dog. Dog, sige, dog. Wala, naunsa ka, dog. Naunsa ka, dog, oy. Dog, sige. Pastilan. Naunsa na itong kreke, oy. Wala mo kasabot ni ini niya, oy. Murag nangaluag ng tingali tornilyo na ini. Oh. Murag labaw pa man sa akong kahanggaw karon. Sala ito iyang giingon ka ganiya ha? So wala pa siya mukatawa. Salang gani ka to? Salang mo to ha? Mingon siya niya ay. Ngayabag na ko, Abiyot. Ngayabag na ko. Oh, daghan na mi. Duha na siya yung nahanggaw aning balaya. Pero, hasta mo pero ako makauban ni dakong balay ni Dong Grege. Halos-halos mga hanggaw mga tanan tingali din eh. Wala na mapili din ang muna din kung mao. Hanggaw na din lamang ming tanan din ng balaya. Sweldo na mo ugma, Corin. O magpadako kwarta. Ayaw kalimot, Francine, nga may bayranan pa ta ni Greggy sa nagasto nato pagka-ospital ni Mayos. Ayaw na kabalaga, anak. Kaya ko na ibubayad ni Gregi. Ipasend rin ako niya ang atong bayad. Lagi, abi na kong nalimot ka. Dili may kabong malimot ko. Obligasyon na to. Bisan pa man tuod o mingon siya nga dili na niya pabayran. Mag-anhaan pa ba si Gregi diha? Ha? Unsay mag-anhian? Ang buta ko ipasabot. Magsuruyan pa ba siya diha sa ato? Bisan ni ako dire. Kuan, kining taod-taod naman to siyang naari. Nalimot ko kung kanus ato. Mao ba? Dagog iko pasalamat niya day. Siyang pagka maayo og sa wag ipuas niyang pagtabang nato. Mo eskwela na ang mga bata, Francine. Oo, bitaw. Saman, na-enroll naman ka sila. Taod-taod na. Pagsugod pa sa enrollment. Oo. Wa sila diha sa imong dool karon? Kuan, sila maoy nagtinapangay ron sa pagpanglapa. Kaya nagpahimutan ko ini mga bag-o na kong kinumpra para sa tindahan. Kay may kwarta pa diha ka diha nga nakapangumpra ka man. Kuan, ang ato deng halin. Ay, ako ra kong giroll over. Kuhaan og ginagmay sa gastuhan diri. Makasubra-subra po taon. Mao ba? Salamat day. Unsay salamat. Salamat. Kay bisan gamay ra ng atong tindahan diha. At least nakatabang-tabang yun. Oo. Kay igo-igoon naman po nato diri ang gastuhan. Di ko ta mo palit kung wa ta magkinahanglan. Ang importante ang pagkaon, ang masudan o parapaon sa mga bata sa eskwelahan unya. Pag inaya akong biliban ni mo day. Kay maayo kay ka anak. Og salamat kayo. I love you, Day Corin.
gusto kang makigsulti sa mga bata? Waman ka maminaw na ako. Unsay wa maminaw? Naminaw man gud. Sa ako bang isulti? Ang hain ba to? Ang... wa bitaw oy. Sige na lang. Sige na lang. Bye na lang. Sige ha. Bye. Hello? Napakadiyasing? Sige. Bye na. Sige, bye. I love you. Ay ko rin. Nalain siya nga wa ko motupag siyang gisulti. Tiwason ko na lang akong pagpahimutan sa akong kinumpra. Pitik mo huwami sa cellphone si Kuya Dudut Makurin? Ngano man? Mutawag unta min Papa Francing ba? Di ba kuya? O, ma. Bago pa mang nanawag si Papa nimo. Ha? Nanawag di si Papa, ma? Oo, taod-taod na. Kalain ni Mama. Wa lagi minimoing na si Kuya. Ma, o. May isulti timing Papa. Kung saon man ako pagsulti ninyo nga naglabaman mo. Unya din himang kustindahan nagpahimutang sa ako mga kinumpra. Pwede naman kami mo, ma. Kay manawag min Papa. Ay, ako pa nang i-charge kay nalobat. Kami lay charge, ma. Uy, dili pwedeng gamiton ha nga mag-charge mo. Kay madaot ang unit. Wala pa tayo lain nga cellphone. Amo mang i-charge daan ma. Unya na may manawag ni Papa kun mapuno na. Ako ray mo charge. Ingnuntan lang unya mo kung ma-full charge na. Aw. Oh. Nagtinanaway man mo. Wa maoy. Magpainam lang ko sa kabaw, Miles. Dudot, asa man ka? Nandito ko, ang painom na ko sa kabaw. Tiwason sa dayto na kog hay-hay ang mga linaban mo ni Kuya ma. Oy, nandaon sa man mo. Nalain mong wa na kung gipagamit ang cellphone. Giingna na silang low bat og ako pang i-charge. Nilakaw gid ang duha ay. Miles! Tiwason sa lagi na kog hay-hay ang linaban mo ni Kuya. Balik ka diri inig human ha. Magsulti ta. At tuapod niya si kuya nimo nga magpainom kuno sa kabaw. Makigsulti ko ninyo. Miles, naminaw ka na ako? Miles! Naon sa mas mama ko rin, oy. Hindi man magpahulam sa cellphone. Para manawag lang itang Papa Francing. Ay, saba, Kuya ha. Ay, tinalagi ka ayaw rin si Mama, no? Karon pa ka. Karon pa ka. Ni. Ha? Agbira, mingon mga ni siya nga dili ta pwede mo gamit sa cellphone kung wa siya. Wa ka niya ini, ano? Giingnan. Yung mong gi-offer me. Mura bitaw. Dili kay mo ra. I-optionan niya per me. Naaraman di ay mo din hendo nga dodot, Miles. Ah, Hala, si Lola Tansyang Kuya. Niya na day siya. Giapas ta. Maudi ay nang reklamo ninyong mama ninyo ka rin. Sige lang kaya ako isang sultihan bahin ana. Ayaw la oy. maugyod. Ayaw lala. Sabantan niya. Bitaw la. Ikaw di si Lola di kasaban di man kita man. Kita gani. Ingon ko ta. Ta. Nganong kasabaan man? Kay, ingon anak man ko na siya la. Kanang day kasuko kung mo gamit mi cellphone. Muhuam man na ba yami kung manawag min Papa Francing. Bitaw la. Kana ra jud. Unya jud no malain na si mama. Nganong inanak man na si mama. Si mama ko rin la. Mao.
ingon si Papa pwede rami nga makatawag niya pero timingon lang nga dili siya magtrabaho ana orasa. Pero unsa na papanawag nga dili man pahom si Mama cellphone. Mao jud. Lagot. Ahay. Kaneng mga apuha gayod. Wala lang yun mo makasabot kung nganong ingon ni ana si mama ninyo ko rin. Oh, Ha? mao. Tempore ko ako libong na ko ba? Nga naman dila. Nga na di ay. Pasabta ni atong duha kung nganong nag-iningon ka anak ko rin. Unsaon man ako sila sa pagpasabot, matansyang. Nga tungod kini ni Gregi. Ay da, kunhon ka pa. Ikaw na lang pangitag paagi kung unsaon nimo. Basta ang importante nga dili malain nimo ang mga bata. Usa yung basud sa ilang huna-huna kung maabot na dito ang pransing. Unsa man unya tong ilang amahan. Nakadungog ka itong gisulti ni Mama ko rin ni Lola Tansyang. Miles, nga tungod ko no ni Tito Gregi. Hinayang tingog nimo kuya. Katungog ko. Kay ngano di ay kuya? Hinay rato. Kay ngano laki? Ani ni, nganong ariman ka mangutanan ako? Ha? Ani ni, nganong ngutanan man ka nako nga si Mama ko rin may nagsultian na di man ako. Kung nato ko mangutanan niya, bi, kasapaan ko. Dodot? Oh, ala. Tay, Kamo na? ako'y Ala, antang mama kuya. patay. Saks panta. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!